Istriktong gipatuman sa Traffic Enforcement Unit sa Davao City Police Office ang pagpanakop sa mga masinupakong motorista, labi na katong nagaparada sa highway sama na lang gawa sa Davao City Hall of Justice. Ang detalye sa report ni Argil Relator. Sa Candelaria Street sa Aculan, Davao City, makita ang ubay-ubay ka mga signage na ginabawal ang pagparada og mga sakyanan sa highway. Lakip ginabawal ang loading ug unloading. Ang DCPO Traffic Management Office nagpasidaan nga wala gayud sila'y palampason nga traffic violators, labi na ang mga magpark sa no parking zones. Mga tulo na kabuka kung patrol car akong nakuanan diha. Ning bag-ulang, istriktong gipatuman sa TEU ang pagpanakop sa maong dalan gawas sa Davao City Hall of Justice. Ang building gani niya nga gikan entrance niya og katapusan diha sa Candelaria Street. Bawal na ta diha bisag unsa nga sakyanan, bawal na diha bisag patrol car ka, bisag unsa na bawal ka diha muhunong, bawal ka mo park dihang lugar. Taba daw niya kuan kanang ma-disturb ang ilang mga hearing ba kay tungod sa mga busina sa Ginatugtan lang ang pagparada og sakyanan sa designated parking sa mismong gawas sa Hall of Justice. Apan kinahanglan nga dili mulapas ang sakyanan sa highway. Padayon ang operasyon sa TEU sa nagkadaiyang lugar sa Davao City. Sa milabay nga gabii, ana sa dili moubos, sa 60 ang ilang nilakpan, lakip ang mga illegal nga nagaparada nga mga truck sa Davao Cotabato Road sa Bago Aplaya. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.